Masakit yung mga babae, bay. Moro, babae oh. Yan, para si mo na. Wow. Hala, katika. Ay, dam. Ako din si Rudy. Ami Rod. Wow. Bigo, apa na ka? Bigo. Pre, nakapadagat ragyuta. Pawala sa stress ba? Mao lagi pre, pero kanang isa daw logtoy kayo. Alangan, gibulagan man naguyab. Agoy, mao ding wala sa mood. Ay, pariyana pre. Mo kita pa maskitan. Isiyat ra na, pre. Ayaw padala ni Angel. Babae, hilakan. Pagikog pre oy. Ate gihana pre, dili ba lagi masakitan pre. Kung apa ka pre, hindi ka masakitan. Nda! Para pud mo kabayot nimo. Bitaw, pre. Dugay na naibog si Arman sa imuha ba? Da, ibog ginagmayo. Oh! Pagpuyo na bayot, masig manaikan ta karon. Sugtan na pre, para di na kamsad boy. Kamo ba? Ay mo sig bugal-bugal ba? Ang walupon to mo ron. Shot yun, oh. Shot para igat. Lami ay, mo magikaw Rod. Ah, lubad ng bayot oh. Ilo dila, di taka time. Shot sa mo, imorod, oh. Yan ako kalimtan si Angel bay. Kalimti na to pre. Di man mo bagay, taas man to, ikaw putot. Tarong hap! Masagmulakaw! Hoy, ang botelya, ang bila! Awa, ikaw mang good pre, kabalukang sad boy! Ah, tika-tika na to, para masolo niya yung suktong. Beb, asa man ka? Balik sila eh. Jen! Ah! Ah! Jen! Kung di ko mabalikan, maambak na ko! Sarge, may mo ambak ko tungod sa bai. Kaya, pagtulo! Ay, padala na brad, babae na brad. Isa! Dua! Nah, murag di na maminaw Sarge ba? Mas maayo ana atong adtuon. Tukad kasi namatay na. Duwag tunga! Ah! Ah! Usa din nung Dan Brad nganong mambak ka. Kinsaman mo! Hawa mo dire! Ikaw isog-isog pa kay ko pitabangan. Brad, kabalo ko babae ra na. Ay kabalaka kay makakita ra kag babae nga para sa imo nga kataas. Ambot lang pag mutubo ud ni. Masakit yung mga babae, bay! Moro, babae oh. Yan, para si mo na. Wow. Hala, katika! Ikaw, adtuan na ko kay para na sa imo ah. Pahala ka dyan! Saan ako bag-o? Chika. Kini may chika, gwapa pa ka Angel. Ay, dam. Ako din si Rudy. Ami Rod. Wow. Kini, kagitawag ko! Yahoo! Asa naman to? Wala man. Bigo, apa na ka? Bigo. Love, salamat ano ya. Oo, love. Buhato na ko ang tanan para si Muhan.